The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 6:11, put on the full armor of God, so that you may be able to stand against the schemes of the devil. John 14:27, peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Psalm 147:5, great is our Lord, and of great power. His understanding is infinite. Psalm 8:3, when I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars, which thou hast ordained. Verse 4, what is man, that thou art mindful of him, and the Son of Man, that thou visitest him? Deuteronomy 10:17, for the Lord your God is God of gods and Lord of lords, a great God, a mighty and a terrible, which regardeth not persons, nor taketh reward. Matthew 6:19, do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. Verse 20, but store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. 21, for where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, for the work of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. 1 Corinthians 16:13, be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Verse 14, let all that you do be done in love. Sa dili pa kita magapadayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tag sa kakalag, kung nanaba kita mga sala, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos, kung dili na to kini isugid nga to sa Diyos. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan halang kanimo higala nga wala pay kalwasan, dapit o giawhag ka sa pagtuo kang Ginoo Kristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magampo ta agig pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nastanan sa imong dala ka namo pag-usab din ni Napita, aron kami makawadayon sa among pagtuon sa imong pulong.
Salamat o Dios nga imo pa kami gipabuhi, na ginawa pa kami kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy o imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa pan ikaw na po may plano sa mong kinabuhi o bani kami nining adlaw sa pagtuman nining imong mando nga patubuon nga mong kalag pinagi sa pagtuon sa imong balaang pulong adlaw-adlaw. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga followers, atong mga kaigsunan diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan dining adlaw o akong ipanginaot na nakamos mayong panglawas. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon, na pagyapon kita sa atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Og magapadayon kita niini, but before we kanang continue, di nato gibiyaan kadtong mga punto nga the real keys of success in life atong ipainumdom kanimo nga God is running the universe. Gusto? Siya mo'y dumala niini. O dili siya he cannot be fooled. Kay siya, he is a genius sa iyang pagka-omnisyente. Ang iyang pagka-omnisyente perfectly knows what is going on niining kalibutan and what is going to happen in the future. Naibawaan kining tanan sa Dios. Naibawaan niya ang mga posibilidad, the possibilities, the probabilities. Naibawaan niya ang kaniadto, ang karon ug sa umaabot. God knows practically everything, tanan. But there are only two things nga dili siya makabuhat. He does not know. He cannot do and does not know. Ang naguna nini, he does not know how to violate his own character. Dili siya kanang supak sa iyang kinaiya. Ikaduha, he does not know how to send an unbeliever to heaven. Dili gid siya makahimo. So, alang sa usa ka magtotoo, pahimangnuan siya sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios kay mao lamang kini paagi nga tataw nimo, maklaro nimo kinsa ug unsa ang Dios, unsa ang tuyo sa kinabuhi, what is the purpose of life. So daghan sa atong mga kaigsunan gani mismo wa sila makatugkad gyud sa kanang unsaon pag baton og kalipay dinhi ning kalibutan bisan dili ni atong dapit puloy-anan, temporaryo ra kini. Panang Dios buot niya nga makasinati kita niya ng kalipay, inner happiness. Kay ang paagi lamang nini mo ang pagtuon sa pulong sa Diyos o patubo sa atong kalag. Manawagid sila magsinati sa tinuod, matuod nga matang sa kalipay. And alang kanimo magtotoo, just to remind you nga, don't ever try to build your happiness diha sa mga kanang ilimnon bang makahubog sa drugas, kanang ilado, mga material nga mga butang, salapi, mga tao, unsa pa, ang imong kaminyoon, ang pagkikilawas nga
wa matunong, illicit. Instead, mo ni punto nga itong gida, instead, try to build your happiness sa una nga first scale of values for believers. Unsa man? Unsa magiuna? Bible doctrine, ang pulong sa Dios, kini nga itong gitunan. You see? Kay sa diha nga na magatuon ka na, hiluna ka na sa grasya, tuwa ka magpuyo sa dapit nga may gahom sa Dios. Your operational divine sphere, you will be eventually you will be walking in the light. Magalakaw ka diha sa kahayag, magalakaw ka diha sa kamatuoran, magalakaw ka diha sa imong pagtuo. Ug ananay maingon ta nga divine viewpoint, influence and historical impact. Ang imong lifestyle, mga Diyos nun ng mga pangunahuna. O mao na nga daghang mga magtutuo nga wag yun makasinati sa kalipay tungod kay wala man sila niini. In the first place, wala man sila magpuyo sa dapit nga may gahom sa Dios. Ang gitawag nato protocol plan of God, the Christian way of life, unsa pa, God's power system, royal palace nato ni ingon nga mga magtutuo. It's a mental attitude, di man niya. So mao na nga luoy na itong palandungon nga na ay mga igsuon na to diha ni Kristo nga they are still very unhappy, very lonely, and gani ang ilang pagkinabuhi murag dili normal kay gubot man ang ilang pangunahuna. So they can be classified as weird persons bisan todo mga luwas sila kay mga carnal man. Ang carnal believer, by the way, di man ini, ang usa ka carnal nga magtutuo sama ra sa dili magtutuo ang iyang pagkinabuhi. So nasipyat gyud sila sa katuyuan o kanang plano sa Dios nga sila magbaton sila sa pakigabitay sa Dios, sa niyanang paagiha sila makakinabuhi o malipayong kinabuhi, abundant, purposeful, meaningful life. So mo na nga sa diha nga ang usa ka magtutuo na hiluna na disgrasya kay tuwa naman siya magpuyo sa iyang dapit nga tukma nga puloy-anan, the operational divine sphere, nga dili siya pabalda sa iyang pagkinabuhing espirituanon. He should not be distracted kay daghan mga distractions from outside, a number of kanang mga distractions. See? Kay a believer can be distracted by any of the following: sa iyang trabaho, sa iyang mga higala, nining boyfriend-girlfriend relationship, mga material nga mga butang, sa kanang pagkikilawas nga illicit, o sa iyang negosyo, iyang trabaho. So, kakinigong sala ug ang dautan, sin and evil, pareha rin ni og kanang virus. Pareha ra yun. It's a disease. See? It's a disease in a person nga kundili na tambalan og sayo, it's going to get worse. Kasabot ka? Apan ang tanang tao ana may gitawag og value system. So mao na nga ang mando sa Dios, mao nga do not be involved in the value system sa kalibutan. Ayaw. Kaya gani Roma 12:2 pahimangno ka na itong mga magtotoo, be transformed
by the renewing of your mind. Kay ang usa ka tao nga bag-o pang na luwas, a newly born again person, so magtotoo na siya, he has to undergo the what we term as spiritual epistemological rehabilitation. Kinahanglan siya moagi niya na. So, mao na nga padayon siya pagpuyo diya sa iyang right place. Unya, he must be at the right time with the right attitude. Numdong ka? Ining atong memory aid bahin niya na. So, mao na nga kitang mga magtotoo, gipahimong nuan o gipahinumduman sa pulo sa Dios nga dili unta kita kanang mahisama niya tong mga katawuhan sa Dios dito sa kanang daang pakigsaad. Ug nahibaw kinsa akong isugot ang mga Hudiyo. You see? The Jews during the Old Testament times, mga pildiro. They were failures. They were losers. Nga naman. Tungod kay sila mga kumplinador, mga bagot-butan. Bisan og isang kapan na sila sa Dios sa hingpit nga kanang provision, nga mao ang mana. Kay katugong mana, that was perfect food. Nga provision kadto sa Dios alang kanila. Og mao na, they were failures. Bagot-bot gyud ilang gibuhat. Now, kadto sila ang mga Hudiyo god sa diha nga sila simba sa Dios. When they worship God, muadto na sila sa templo nga diin atua ang Ark of the Covenant gibutang. Og ibaw makag unsay sword yadtong Ark of the Covenant, mao ni ang mga sword kanang sungkod ni Aaron nga nanalingsing. Mao to'y suhod usa. Aaron's rod that budded. O kini, by the way, paminaw, kadto kung sungkod ni Aaron nga nanalingsing, kadto nagarepresentar sa leadership, nga napakya sa mga katawhan sa Dios sa pagsunod sa authority. Nga ikaduha, ang mana lagi. Perfect provision sa Dios kadto nagarepresentar sa hingpit nga pagsangkap sa Dios kanila. Pakyas gihapon sila. Ang ikatulo, the tablets, ang Ten Commandments. Kadto nagarepresentar sa unsa napulo ka mga sugo sa Dios. Now, so kita nga mga magtotoo, gipahimangnuan, ayaw mo kawat niyan to. Unaha gyud ang akong gingharian kay kining tanan ninyo mga tinguha, mga pangandoy, idugang ra. Si unaha lang ko na. Unaha ko. Kaya ako mong dugangan yan ang inyong mga tinguha sa kinabuhi. Now, di man ni gani, di usa ka Bible scholar nga nagingok. Tell me what occupies your mind and I will tell you who your God is. Tinuod gyud kini si Paul Wasker mo nag-ingon ini. Akong gi-quote kini. Ang balik ko nag-ingon siya, tell me what occupies your mind and I will tell you who your God is. Tinuod na. Ambot pa sa bot ni ang priority. Unsa gyud mo pasiuna nga naa sa imong hunahuna, okupado na kasi mo hunahuna diha. Unsa gani kanang hari na diha nagadumala sa imong imong pangunahuna,
Ako kang sultihan kinsa gyud ang imong tinuod nga Dios. See? So timan kay kita mga magtotoo are just reminded by the Word of God that we have to be in the right place at the right time with the right attitude. We should be in the right place kini karon. Diin ana ikaw ug ako karon nagahisgot niini nagatuon sa pulong sa Dios. This is the right place. O at the right time. Kini ang tukmang panahon sa pagtuon sa kamatuoran o with your right attitude na uban sa imong tukma husto nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Kasabot ka. So, o kinahanglan usab kita mga magtuo, we have to be aware of doing as unto the Lord. Tanan nga atong pagabuhaton, atong gibuhat ka na subay, sunod kita sa ipatuman nga mando sa Dios ang iyang panguna-una. So, sa diha nga kita nagasibog na sunahan, we are growing spiritually from infancy to adolescence to maturity. We must live as if karong adlaw is our last day on earth. Unsa pa? That we must live in the light of eternity. Kay mao naman ning atong pasiuna ang pulong sa Dios. Sa diha nga mao na atong pasiuna, si Ginoong Jesucristo mahimo na yung klaro tataw tinuod sa atong kinabuhi. So, as believers, nagatubo, naghatag og pasiuna sa pulong sa Dios, we come to a place or a kanang dapit nga diin makaalinggat na kita distinguish. We now can distinguish the essentials and non-essentials sa atong espirituhanong pagkinabuhi. So, I hope na kanang mahinumduman na nimo. Kay mahinungdanon kini sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Okay. The real keys of success in life. Iba nag-una gyud nga kanang iyang way sa kalampusas kinabuhi mao ang atong pagpaluwas. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. That's number 1. Then number 2, we have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Number 3, we have to prioritize God's Word. Tagan to pasiuna. Number 4, kinahanglan nga atong ipahiluna ang atong kinabuhi diha sa pulong sa Dios. Organize our life around God's Word. Nya, ikalima, nga atong ipagamit sa Dios ang iyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. O niya, ikaunom, we have to claim God's promises every single moment of every day. Imo na bang i-claim? Imo na bang yung giangkon? Have you learned by heart sa iyang mga tugon, iyang pahimangno, iyang kanang mando, iyang kabubuton, iyang kanang tuyo, plano sa atong kinabuhi. Okay? So we have to claim God's promises. Okay? This will lead to occupation with Christ. Nya, ikapito, operation is LBA, study, learn, believe, and apply. O kauwan nini ang operation PTA. Di pa dugay ato maningisgutan. That we believers must be in the right place at the right time with the right attitude. O ang ikawalo, mao ang atong
wherever we are, unsay atong station in life, is our full-time Christian service. Number 9, we have to do things as unto the Lord. Magbuhat kanitag maayo, himo batag mayong binuhatan, gikinahanglan nga ato ata sa sud sa atong dapit nga puloy-anan di operational divine sphere sa diha nga muhimo kita niya ng maong desisyon sa unsa paghimo og mayong binuhatan aron kana ma-classify nga divine good ug maora kana ang gantihan sa Dios. That's the only rewardable kind of good works. Kay ang opposite nini, ang atbang nini mao ang tawhanon nga mayong binuhatan, human good works nga kini masunog naman. Okay? So ay ganti. Mo na ikasiyam. Ika na po, gikinahanglan ang atong pagsugid sa matag sala nga atong gibuhat. Yeah, we have to flush them out of our life. Mo kani ang gitawag og rebound, 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay? Mo na ika na po. Rest in the Lord. Ang buot pasabot nini is the faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Ug ato manggi hatag kanimo ang memory aid nini Operation CTR. Claim a promise, think of what God can do to your problem, and relax because God is in control. Mo na ang faith rest life. Yang ika-12, maintain humility. Pagpabilin diya sa imong pagkamapaubsanon. Because of the principle, the way up is the way down. Mao kana ang prinsipyo nga itong iburugan og God promotes the humble but demotes the proud. Kaya ang humility, the synonym for humility is grace orientation. So we have to acknowledge atong ilhon, dawaton ang kamatuoran nga ang tanan nga anaa kanato ug unsa na ikaw, everything you are and you have sa kinabuhi, wa kay katakos niya na. You don't deserve it, you do not work for it, you do not earn it. Kay nga naman, grasya ka na. Unyag ika-13, nga matuod nga yawi sa kalampusas kinabuhi, mao ang imong pagsukol sa dautan. Resist evil. Pinagi sa imong paglikay nitong mga wrong crowd in life. Kung ikaw maka-discern naman kay nagtubo ka man, hopefully, diya sa pulong sa Diyos, then makaalinggat ka dayon. Okay? Unsay wrong crowd o unsay right crowd. Okay? Anyay ka-14 mo itong Operation VOG. Viewpoint Will of God, operational will of God, o ang geographical will of God. Viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Ang operational answers the question, what does God want me to do? O ang geographical, where does God want me to be? So mo na ika-14. Ika-15, always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Ako ang itagaan og memory aid nini nga Operation ARA. ARA, na ikaw ako kitang nga nagahimo sa desisyon. Unsay desisyon to himuon kita ra gyud ang kanang answerable,
responsible, and accountable. Ara. Muna itong yatagan kag memory aid niya na ano din na hindi mo makalimtan. We are the only one answerable, responsible, and accountable sa atong desisyon ngay moon mo na nagasunod na sa prinsipyo nga yano kayo nga man is a product of his decision. Okay? Now, ang ika-16, be constantly guided by the essence of God. Kinaiya sa Diyos. Attributes niya. We should be guided. Ang napo ka nag-una nga mga attributes sa Diyos, sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, kanang presence, immutability, and veracity. Mao ni ang Diyos. Mao ni ang mga attributes. So we must be constantly guided niini. Magagiya ba sa atong kinabuhi nga sa diha nga kini masilsir na gyud sa atong kalag nung ka nagyud kang makaako sa pag kanang violate sa iyang mga mando, right? Mura og naanay kanang maga pugong nimo, pugngan ka na nga di na ka maka kanang supak sa iyang kabubuton. Mo na klaro kayo na nga mo na matuod niya nga yawi sa kalampusas kinabuhi. Okay? So karon ato tas 17. Be? Ika-17 nga yawi sa kalampusas kinabuhi. Always be guided by the following operations. Okay. May 5 ni kalistahan nini. Ang naguna nini, we must be guided by Operation BODRPLS. Na unsa man ni? Ang BODRPLS mao ni ang 7 ka mga kanang pagsangkap sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Divine provisions. Unsa man ni sila? Ang B represents Bible. Ang O, unsa? Omnipotence of God, the Holy Spirit. Ang D, divine plan for the church. Ang R, right pastor teacher. Ang P, kanang privacy of the priesthood. Ang L, logistical grace support. O ang S, unsa man ning S? Spiritual freedom inside the divine atmosphere. Ang umalikon, kining gihatag nako nimo nga memory aid is Operation BODRPLS. BODRPLS. B, Bible. O, omnipotence of God, the Holy Spirit. D, divine plan for the church. R, right pastor teacher. P, privacy of the priesthood. L, logistical grace support. Ug ang S, spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Nakuha ni mo? Okay, mo to'y 7. 7 ni sila ka mga pagsangkap sa Dios alang kanatong mga magtotoo. O na una nga operation. Ikaduha, Operation BSCG
GTSP. Okay? Naon sa man ni? Okay, ako kang ataga ni inig kahulugan ni ining maong memory aid BSc GTSP. Okay, ang unang B nga kabubuton sa ang but pasabot gyud ni ini, ha? The 7 declared wills of God. 7 ka mga pagpadayag sa kanang mga kabubuton sa Dios. 7 declared wills of God. Ang naguna niini unsa nga it is God's declared will that all people be born again. Munang B. Okay? Na mo na yung naguna. B. Ang sunod nga litra is S. Okay? Human ka maluwas, you must be sanctified. It is God's declared will that all believers be sanctified. Naon sa yung sanctified? Sabi ni Saya, mabinalaan. Okay? Godly. Mabinalaan. Na doon ay tulo ka kanang matang o ang inunta sa pagkabinalaan. Ang naguna ni positional sanctification. Ikaduha, experiential sanctification. Ikatulo, ultimate sanctification. Naun sa maning kanang positional sanctification. Ang positional sanctification, nara sa pulong nga positional, mo ni mong kahimtang sa pagkabinalaan nimo. Kahimtang nimo sa diha nga naluwas ka, ikaw nahiusa, nadugtong ka sa kang Ginoong Kristo. You were sanctified, you were united with the Lord Jesus Christ. That was your first sanctification. Na binalaan ka niya itong imong pagdawat kang Ginoong Kristo ng imong manuluwas. Kasabot ka. Okay, maunay una nga sanctification. Ikaduha, ang imo ng eksperyensya, imo kasanitian sa imong pagkamagtotoo na dinhi sa yuta. That is experiential sanctification. Sa imo ng pagpadayon sa imong spiritual momentum, pagtuon sa pulong sa Dios, sumuha na nay kanang experiential sanctification. Now, when your life is over, mahuman imong kinabuhi ng kalibutan na, kuhaan maga sa Dios, either by physical death or the rapture, adto na ka mo kanang musinati sa ikatulong nga sanctification, which is ultimate. Dito sa eternidad, ang imong pagkabinalaan. Nasabtan nimo? Okay. Ako malikon, positional, yato yung gayon nga bidawat ka sa kaluwasan. Ikaduha, experiential. Sa imo ng kasinatian, ingon nga magtotoo din sa yuta. Ang ikatulo, ultimate. Ang mao nagkinatumyan ang pagbinalaan niya. Uban sa Dios hangtod sa wala na katapusan. So mao na ang tulo ka matang sa sanctification o pagbinalaan. Okay? So, mao kadto ang letra nga S. Now, adto ta sa letra nga C. Unsa may pasabot? Kini is God's declared will that believers be controlled by God the Holy Spirit. Na, nga kabubuton, gipadayag nga kabubuton sa Dios nga ang tanang mga magtotoo dumalahon sa balang Espiritu Santo. O unsay synonym nini, it's fellowship with God. So it is God's declared will that all believers be in fellowship with God or be controlled by God the Holy Spirit. Mao ni litra nga C.
At tas letra G. Okay? It is God's declared will that all believers give thanks in everything. Kadtong letra nga G. Give thanks in everything. Mupasalamat sa tanan. Kagulaanan ba? Mga kapakyasan ba? Kalampusan ba? O kanang kadaugan ba? Kauswagan? Unsa? In everything. Tanan. Tanan gyud ang atong pasalamatan. Mao nay gipadayag nga kaubuton sa Dios. Letra G. Karon ito sa letra T. Okay? It is God's declared will that all believers trust in the Lord. Nga musalig unta kita sa Dios. Musalig ta sa Ginoo. Nabitaw na sa Proverbio 3, 5, 6. Klaro man na kayo. Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart. Ang siya pa'y sunod. Trust in the Lord with all your heart. And lean not, ayog sandig, lean not on your own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct your paths. Okay? So, mo na ang letra nga T, trust in the Lord. Now, adto tas letra S. It is God's declared will that believers suffer. Uy, pantuson man dita. Okay? Unsa man ni? Magpasabot. Suffer. Pagantos. Usta? Na dunay duha ka klaseng pagantos. Ato naman po ning gisgutan kaniya to, no? Ato lang ning labason sa imong panumduman. There are two kinds of suffering. Suffering for blessing, mo na usa, o suffering for discipline. Now, karon sa man na sinati kining suffering for blessing. Sa diha nga nagpadayon tas pagtuon sa pulo sa pagtubo sa pulong sa Dios adlaw-adlaw natong pagtuon na ay panahon nga tagan ta og pagantos sa Dios. Kaya nga naman, sa may tuyo, panalangin na. Kaya nga naman, alang sa kaayuhan nato, paghatag ka natong kalig-on. Kay testing man na. Testing for suffering for testing. Testing pareho gudtong na sinati ni Job, nalumdum ka. O may sala to si Job. Matarong man siya sa tubangan sa Dios. Apan nga namang kanang miantos man siya. Nga namang maghihataga man siya thorn of the flesh. Nga naman. Aron sa pagpalig-on sa iyang pagtuo. Pagsalig nganto sa Ginoo. Mao na higingan lang og suffering for blessing. You see? Aron malig-on gyud. Di na matarog ang imong pagsalig, paglaom, paghigugma sa Dios. Hindi na matarog. Magkalig-on ni noon. Noon ay suffering for blessing. Ang ikaduha, suffering for discipline. Sa diha nga kita out of line, na karnal ta, na reversionist ba ta, kung tuwa magpuyo sa cosmic dinosphere ni Satanas, CD1 o CD2. Then, paantuson ta tagantag unsa alantuson nga kana disiplina, pagpanton kana to, pagpahinumdom kana to, pagpabalik ngantos pagkigambitay sa Dios. Kinahigawas man ta tungod sa itong pagpakasala. Nakasabot ka ba sa akong ipatinaw? So mo na nga gikinahanglan atong mailan kini. So, it is God's declared will that all believers suffer. O ang P, unsa naman tong P? Okay. Ang P, katapusang litra,
It is God's declared will that believers be productive. We must be productive. Mabungahon. Naunsaon man pagka mabungahon. Pinagis pagtuon sa pulo sa Dios, adlaw-adlaw hala magtubo ta aron magmabungahon kita. Now, doon ay duha ka klaseng production. Duha ka klase. Divine production o human production. Now, kining isisgutan nga production, mga mayong binuhatan. Okay? Good works. So, kung ikaw nagabuhat og maayo nga out of line ka, wa ka sa imong dapit nga may gahom sa Dios, then kanang maayong binuhatan nimo nahog ka na og kugon kahoy og dagami nga duslitan nimo na mo sila og maugdaw. Walay ganti. You see? So ang gantihan ra sa Dios kadtong mga maayong binuhatan, pinasikad o ginamit ang iyang pulong kay na mapuyo ang mao magtutusod sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Operational Divine Dynasty. So, katong iyong maayong binuhatan, nahugad to sila og pilak, bulawan, og mahalong mga bato. Silver, gold, precious stones, og dili man na maugdaw kung imong duslitan. They are being tried or tested by fire. Okay? So, mao na nga, mao ni ang pito ka-declared will of God. BSCGTSP. So, ayaw na nakalimti. I hope nagasuwat ka diha sa imong notebook o aron di na nimo makalimtan. Ato ni padayon ugma adto tas ikatulo nga operation, how to be guided by this operation. Ingon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios nga buot kita nga makasunod sa mando sa Dios nga atong gamiton ang tinuod matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan namong Dios, salamat nining among higayon nga among gipahimoslan grasya kini o Dios nga among tun-an imong dugang mga kamaturan nga among ikadugang usab sa among nang napundo nga mga Bible doctrine nga niya sa among kalag. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.